Hello guys! Nalang ko yung istorya. Pero kini akong istorya, ako lang ni siya binisaya. Kay aron sad dali ra nako masulti kung unsa. Kabahan bitaw ng kanang mga pet owner nga magpasagad lang sa ilang mga iro, guys. Nga dili ba ya lalim no nga kanang motorista ka magmotor niya agi sa kalsada niyang imong iro imo sambuhian niya daghan kay na disgrasya ana, guys. Ngano man gyud na nga ang inyong iro dili man jud ninyo mahiktan or masulod sa inyong balay. Anong kinahanglan man gyud nga buhian? Kung kanang imong balay, guys, nga ang bitaw imong balay no wala man jud nay kural. Pwede ra man gyud nahiktan nimo ang imong iro. Kung magbuhi kag iro, ayaw lang sa daong daghana. Pwede ra man sad usa